Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran, 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, 'Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.'" Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran, 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mangdalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mangdalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mangdalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako. Ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi. Ug luwason ko gayud sila. Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapwangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, 'Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.' Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapwangon ka nila sa ilang mga kamot. Aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan." Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, 'Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.' Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo: "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo. bisag asa ka paingon. Sapwangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapwangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o. Sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa Labing Halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan, makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo, apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.